Yo, what's up? May munta mga ga. So karon, manore may ni Baydo. Ngita miglingaw kay laay mas balay. So asa man atong destinasyon ron Baydo? Sagasa lang. Sagasa? Oh. So karon manore may Sagasa, mi doon sa bike ni Baydo. Mo na yung bike. Kaya mong service. So what's up? So mga siya. Manore na mi. Let's go! Let's go! Kerang kayo. Nah. Kerang-kerang. Abot ka tagpuan? Di boleh tagpuan niya ka? Oo. Harap pag na. Video ka. Kapag iba niya ba? Yan ba ito sikol sa luyo? Pabot ko sa pabot ako sa igbaw ha. So mo na siya resulta no sa kanang magbalik-balik kaya mukha saktong tug kapag yung saktong practice. Oh, last gear nakaw saan mo na answer. Ah, kira ka Bedo? Ha? Kira ka? Tarong ra. Ha? Awa sa kalugsungon ba? Kana Bedo? Mana utir listrik Bedo? Mo siya ikaw Bedo? Ara atong tubig gikan. Ra? Oh. Ito ang supply sa tubig ba? Ara gikan siya. Bugo water. Listrik. Dira na malikot ta na. Kung diri taliko dagat na na. Ini sa gamay. Na. Isa git ano? Enak. Tubang si mo ba? Na. Kana ba? Sa anak. Maruga. Ah. Smile ko dia. What's up? What's up? Let's go! Let's go! Mukhang manguli na may. Tubos gamay. Ano ba? Doong na may uli. Okay, luksin mo na. Gadagan eh. Uwi na mga kakapoy. Okay. Dire, luksungan kaya pa ni Dire. Tigliko ni mo ah. Nanay, sagkaon. Saan yun po? Parang saan yun? Nag-irap? Nahin, alam mo lang kung nag-irap. Yaliko tara. No. Na. Mo man ya magian guro pagpadong ng uli. Mo ni no. Apa lang? Tang-tang no? So karon hapit may mabot mo ano? Hapit may muli. Ha? Nyak. Ha? Sama banyak. Ha? Kumo kayo? Pwede na buta kan ya ikaw to na subangan ako luyo. Ikaw na magkaroon sa. Ayaw niya siya doon.
magbanyag na. Wala. So karon na uli namin no. Nga kami kay kape ko. So karon mga gaano na uli na ta. Nanami ako sa mua. So sila sa takadjot pahuway sa ta nya maniud to nya kaon. Nya ato yung tapuso ng adlaw karon kung sa pwede na to nga mabuhat. So taas pa man kayo ng adlaw alas 12 pa man. So sila sa takadjot nya para yun to nya. Nga ginabi, umaaraw, umulan. Uwan siya no? Nga na ginang kinabuhi gyud. Di yung tagaan. Init yung ganiya karon. Uwan kayo. Wala dewan. Taligsik kayo, taligsik. Tingnan pa man. So padumi sa mo ang meeting di Abanse no. Oh, kita-kita din dito. Hindi may paspasan eh. Basta gimana gyud. Sa taligsik lang eh, basta gimana eh. So basta. Pas. So karon na namin diri sa last ano. Abot mismo kauban. Kayan lai. Please ko no? Tiag na. Pas na alas 15. Magnaw, larawan. Namay patikuhan sila ito. Ay, sa putanan mo. Paklaro Meeting adjourn. Bye-bye. Meeting adjourn. Go. Ano to? Gailan yaran yun? Sapatos ko nga itom. Naning no itom. Uy, brother! Watch out. Watch out, shout out. What's up, guys? Hello, vlog. Punta pa na, guys. Kaya dyan ka lang, burger with egg, gawin itlog. Mga itlog, galiblig ya. Hika pa sa itlog. Tama ka burger. Tara may, uli na may. Uli na may. What's up? What's up mga Mga kaparot. parot. Kimi gawin, tanong ko. Hindi. 6 months on the house. Tandok. Sige, bye. Ta? Sige, Migo. The RMC Maroons. So, karon meeting adjourn namin. Padung namin uli. Padung namin uli. So, man na answer. Nakita na niyo kabot mo. Bye! So karon naabot na sa balay no na wala mi. Kuman namin sa mong meeting nya. Mao siya. Kana hope ko nga enjoy mo. So kung ganahan mo sa akong video, just click like, then click subscribe and click the notification bell para updated mo sa ako mga video pohon. That's all for today. Bye-bye.